Operasyon na putaran bay. Operation. Unsa man sa tong operation ron? Parihagid sa una. Katong coconut midnight ba? Wa na ka kay namdam ato? Aw. Kukumilon sa gabi dako. Eh, wa man tayo load ron. Di ta ka TikTok. Mangita na tag kukumilon dira. Sa kilit-kilit. Oh, sige. Sakto kay gabi inaw. Ako anan tanang kalubian. Kasa gabi na gani ako agi ng kalubian. Tanan. Para ako believe sa imo habay. Mo ang ganahangi ko sa imo habay. Basin nanay unguron bay ba? Oo nga ba nga. Ano bay? Ay, i-ring na ba tana? Sige mo progress bay. Sila bay, last bay. Eh, wak urun bay. Suwang bay. Lugar na. Bay, sakali bay. Andiyan, boy. Sakit, bay. Kumilon din ba? Hindi agad na yung kukumilon ba eh? Di na ko ba busog na eh. Ah, mo kamay! Di na ko mo na. Hudda na. Bakit ba? Ito lagi. Hindi ako. Ako na ragro sa ito ba eh? Hindi bay. Bay. Mas naagit to dragit. Bay. Ay, sige namang ba? Bay. Bay.